꽃이 피었습니다. Salamat Lord, ni undang ang ulan. Niundang pagtulo ng atong utot. Ni undang pagtulo atong atop. Mga ka-vibes, mushrooms ning akong gipakita sa inyo. Actually kagahapon, mura pa ni kadaka o butonis. Pero kabalo mo karon ni kalit og dagko na. So gi-harvest ni karong hapon. Pero dagko. Humok kayo, humok. Mo ning gisahon, mo ni among sudan karong panihapon. Wala lang gid namo na video ang kuan kanang pag-harvest kay kusog kay ulan ganina. May gid gani na lang kay ni undang na karon. O syempre para mas nutritious dili mawala ang kalamunggay. Okay, nahugasan na nig maayo. So gi kunis-kunis na dayon. Kunis-kunison, gagmayon. Then pagkaman ani, of course, gisahon gamitan og panakot. Ready to cook. Ahos o luya gidungan o butang. Okay, pula-pula na ang ahos o luya. So ihulog na ang sibuyas. Ang sibuyas. Ang sibuyas. Dami tong kaon ani ron. Wala nila yung sagol ng atong giluto karon. Panakot ra ni og syempre oil gamay ganina. Mushroom dayon nato na yung sagulan og kamunggay unya. Yeah. Bagong luto. Manihapon na dayang taan eh. Lag aso-aso ko bay sa kainit. Pula-pula. Kapula-pula bell pepper o may kalamunggay. O mga ka-vibes o mais among kanon. Is then, siyempre, ang sudan na itong bagong linuto nga mushroom. Mga unta, mga ka-vibes. Mauni among tulip tree nga natumba many years ago. So, di na siya gatubo kay dead tree naman siya. Pero, blessing sa amo nga no, ga-produce siya og dagang mushrooms. Actually, kagabi katong giluto, morning salin-salin o. Pag ting mushroom, mapuno na siya, mabulit na siya, puro mushroom. Dinhi, paingon sa likod, sa mga ilalom taas man niyo. Paingon man dito, nagsampungan lang sa mga bulak. Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye.